DXDC Radyoman Report. Maglisod pa karon sa pagpatuman sa pagpaubos sa 20 pesos matag kilo sa bugas tungod nagapadayon ang pagsaka sa mga palaliton. Kini ang reaksyon sa pipila ka mga Davao-inyo og uyon sab sila sa pamahayag sa bag-ong Department of Agriculture Secretary nga si Francisco Laurel. Sa pagkinabi sa DXDC Armen Davao kang Waldo Lastimosa, taga Emily Homes, Barangay Kabangti aning syudad, gisulti niya nga lisod na nga mapatuman ang pagpaubos sa presyos bugas. Wala man gani mapaubos ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga siya pa ang sekretary sa DA. Sigon ni Lastimosa, lisod pa nga mapatuman ang pagpaubos sa presyos bugas tungod nagasaka ang produkto nga petrolyo og dili pud siya mutuo sa giingon sa DA secretary nga walay pagsaka sa presyo sa karni bugas karong Pasko og doon na kini posibilidad nga mas musaka pa ang presyo niini. Gingon sabi Anthony Flores taga Trading Boulevard, sugad nga nagsugod ang pagsaka sa presyos bugas, wala siya na obserbahan nga nibaba ang presyo. Nainabi usab sa DXDC News Team si Joy Albirastin taga Ikulan ning syudad nga dili pa mapatuman ang presyos bugas nga tag 20 pesos tungod nagkamahal ang mga palaliton og barato pod ang palit sa bugas gikan sa mga mag-uuma. Ako ang parents is naapod ni rice field sa Bansalan, and then grabe ang presyo sa hig kanang barato na kayo ang palit sa sir ba sa tawag ng mga bugas, and then pag-abot na diri sa ato ang mahal kayo ang kilo sa rice, miskin man galing sa mga Jollibee, diba, mapansin mo 25 gani ang 1 piece rice, how much more na mapatuman pa ang 20 kilos na rice. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Don Pulayaw, Tatak, RMN. Tak RMN.